usa kini siya ka sinyalis, usa kini siya ka tibailan nga hapit na mabalik ang atoang Ginoong Dios ug manluluwas na si Kristo Jesus. Ang pagbalik sa atong Ginoong Dios ug manluluwas na si Kristo Jesus, mga higala, sama sa usa ka babae nga hapit na siya mga anak, sama sa usa ka babae nga magbati. Kung magbati ang babae, mga higala, o anak na nimo mahibaw-an kung siya magbati na, magpangagian na siya, anak na nimo mahibaw-an nga magawas na ang bata. So dunay maagi og kasakit ang inahan, ang babae, o sa mugawas ang iyang bata, ang iyang anak, mga higala. Sama sa pagbalik sa atong Ginoong Dios ug manluluwas nga si Kristo Jesus, dagan sa mga panghitabo, dagang kagubot ang moabot, mga higala igsoon, no, katong gubat sa nagkalain-lain mga nasod, mga linog sa nagkalain-lain nga mga nasod, mga higala. Kining linog, mga higala, usa kini siya ka mensahe sa Dios nga hapit na siya mobalik, mga higala, ug dili siya gusto na ang tao maadto sa impierno, mga higala. Mao na iyang pahigmata ang mga tao pinaagi sa linog, mga higala. Dili lang sa linog, sa mga bagyo, sa mga baha, sa mga landslide, mga higala, sa mga gubat sa nagkalain nga mga lugar, mga higala. Usa na siya ka sinyalis nga hapit na mabalik ang atoang Ginoong Dios ug manluluwas nga si Kristo Jesus. Ang pangutana, mga higala, andam ka na ba sa pagbalik sa atong Ginoong Dios ug manluluwas nga si Kristo Jesus? Nadawat mo na ba ang kaluwasan na ihatag sa atong Ginoong Dios ug manluluwas nga si Kristo Jesus? Kung wala pang mga higala, pahibaw-on ka sa kaluwasan nga ihatag sa atong Ginoong Dios nga si Kristo Jesus.